Mitahan na ang lalaking mipusil patay sa usa ka taxi driver sa barangay Mactan, Lapu-Lapu City ni atong Hulyo 2 sa kadlawon. Giingong love affair ang motibo sa krimen. Si Luan Mirundina sa report. Alas 8:30 kagabi, mitahan na sa mga sakop sa Police Station 2 sa Lapu-Lapu City Police Office ang 30 anyos nga lalaking miangkong siya ang nipusil patay sa 47 anyos nga taxi driver nga si Johnny Bordas niadtong Hunyo 2 sa kadlawon sa bakanting luna sa sitio Caisco, Barangay Mactan. Uban sa mga personal sa Police Station 2, gisubay sa kapulisan ang dapit nga gibutyag sa suspitsado kundi niya gitago ang armas nga gigamit niya sa pagpamusil. Sa interview sa RTV Balitang Bisdak, gibutyag sa suspitsado nga human sa krimen. Gihamok siya sa iyang konsensya ug daw kanunay muhunghong kaniya ang biktima, hinungdan nga nakahukom na lang siya sa pagtahan. Sira sa kuyog na ko. Ang katong matay ba? Oo ba? Oo. Feeling ni mo mura siya sa kuyog mo? Oo, di ko katulgo niya. Nyakaron nga na ako dire, okay naman. Matod sa sospek, ni sumbong ang 16 anyos nga babae nilang barkada nga matod pa nahilabtan sa maong taxi driver dihang iya kining na pasahero. Hinungdan nga nahukman niyang patyo ng taxi driver dihang naabot kini sa dapit ilabi na kay nakadrogas usab sila ni adtong higayuna. 5 may kabuk niya. Pila sir? 5 may kabuk niya. Ako ra man ko sila to. So kitsa man ning mga upat sir. Nga nakadara na ko. Giplanuhan gyud ninyo kay nakadaman mo armas. Oh, timing ra po to. Matod sa kamagwangang anak sa biktima nga si Kira Bordas nga samtang gikalipay nila ang paspas nga pagasikop sa gunman, daw nabahin ang gibati karon sa pamilya nunot sa resulta sa investigasyon. Sukwahi sa pasangil sa gunman, matod sa anak sa biktima, buot lang untang tabangan sa ilang amahan ang 16 anyos nga babay. Murag ganahan na kong papa nga tabangan tong bayhana nga mabag-oy ang kinabuhi. Pero murag gigamit ra bitaw niya akong papa bitaw siyang kaayo. Mato paskwelahon unta nga pero tungod kay naay mga panghitabo bitaw nga unexpected. Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nakagiya sa ilang investigasyon ang pagkaabli sa messaging app sa biktima di inasubay ang mga nakahinabi niini sa wala pa ang pagpamusil ug nasuta nga dili tulis ang motibo. Matong nakahatag na to og lead kay una na tong lead gisubay katong mga robbery hold up. Then katong few days ago naabli na ang messenger. Dito na nato nakita nga naikonbo ang kaning biktima o katong mga barkada sa kaning third party nga babae. Ang 30 anyos nga gunman kinsa gikatahong miluwat og extrajudicial confession ni butyag nga sa wala pa ang hitabo nanuyop sila uban ang upat ka mga barkadang lalaki ug ang 16 anyos nga babaeng higala. Namasangil ang babay nga nahilabtan siya sa taxi driver dihang napasahero siya niini. Ug nianang kadlawon gitawgan sa 16 anyos nga babay ang taxi driver nga paadtuon kini sa sitio Caisco, Barangay Mactan. Pag-abot sa taxi driver, uban na sa minor de edad nga babay ang tulo niya ka mga barkada. Sa alleged ni duol ang kaning gunman tungod lagi ng kagamit na sila. Ang ilaha is gusto siya magpasikat sa kaning babay nga kaya na kong birahan kaning taxi driver kay giamong-amungan kuno siya allegedly sa ug ang kaning babae may pangutanon. Pero sa base investigation na nasa tay balay nga naadto, nagpuyo dining taxi driver ug kaning babae. Sa pagkakaron, gipaubos na sa ballistic exam ang armas o gi-cross-match na usab kini sa mga ebidensya nga nakuha sa crime scene. Samtang padayon usab nga gipangita sa Lapu-Lapu City Police ang 16 anyos nga babay ug ang laing tulo pa ka mga barkadang lalaki niini nga lakip usab sa mga mapasakaan og kaso. Karong Sabado na sa hapon Hulyo 12, gikatakdang ilubong ang biktima. Nailo niya ang iyang asawa ug duha ka mga anak nga nanag-edad og 19 ug 24 anyos. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.